The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and spirit and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly furnished unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. Sa dili pa kita magapadayon sa pagtuon sa pulong sa Diyos ning adlaw, the next few moments are devoted to silent prayer. Aron kita maandam, can be properly and academically prepared to concentrate on the teaching of the Word of God. Dili kita makasabot, makakatuon sa pulong sa Diyos kung dili kita mapunan sa Espiritu Santo. Kita nasayod na unsay procedure nini kinahanglan nga atong isugid nga tanan atong mga salang nahimo nining adlaw aron dili kini mahimong babag sa atong pagabuhatong pagtuon sa pulong sa Dios. Busa, without much ado, moadto dayon kita sa paggamit sa prinsipyo sa 1 John 1:9. If we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. Humani mo buhanta ka na, then ikaw mapunan usab sa Espiritu Santo o kinahanglan nga ato na kining ipalayo. We isolate our sins, disengage ourselves from forgiven sins. Kay kini sila napasahilo na mga sala, then forgiven sins no longer belong to you. And then you forget your sins. And then after that, keep moving padayon sa pagtuon sa pulong sa Dios. Busa, ato kining buhaton, nining pipila ka mga gutlo, o galang kanimo dili pa magtutuo ang imong buhaton, dili ang pagsugid sa mga sala, kundi dili ang imong pagtuo kang Ginoong Jesucristo ingon nga imong manluluwas. Therefore, let us pray. Bala na mo nga Dios, nagapasalamat kami kanimo nining lain sa nga adlaw sa pagtuon sa imong pulong. Hinaot nga kini malampuson kini among pagtuon sa among pulong, magkakatuon kami dugang pagyong kamatuoran, pinagis pagtudlo ka namos balang Espiritu Santo. Kining tanan among ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Jesucristo. Amen. Well, may adlaw sa tanan itong mga subscribers, itong mga higala, itong mga igsuon diyan ni Kristo. Welcome na usab sa atong adlaw-adlaw nga pagtuon sa pulong sa Dios, ug karon nga adlaw mao na gyud ang atong paghuman nining atong tun-anan nga giuluhan og the hypostatic union of the Lord Jesus Christ. Okay, moadto dayon kita sa atong nabiyaan kagahapon. Okay? All right. Atong nasayra na, every day in our Christian life is decision making. In fact, ang tanan sa atong kinabuhi, all of life is decision making. Now, matagi gayon kita makahimo og dili maayo, sayop, dautan nga mga desisyon. Its consequence is bad. Sayod na tanyan. We become loser believers because of that wrong decision. While on the other hand, sa higayon nga kita mohimo og husto, tukma, maayo nga desisyon, its consequence is good.
So we become winner believers because of that good, right decision. Thus, kita produkto ra gayud sa atong desisyon nga mahimo sa kinabuhi. Abi nimo, ang pulong sa Dios nga na-metabolize, nagaling, produces winner believers. While ang magtotoo nga walay pulong sa Dios, then ang iyang gamiton, kay waman siya pulong sa Dios, ang iyarang pagbati. And emotion produces loser believers. And Bible doctrine must be eaten and swallowed. Okay? Kay kanunon man ni sa atong kalag. Kinahanglan nga ma-metabolize in order for it to be effective and to be utilized nga magamit sa atong espirituhanong kinabuhi. Muna ang mando sa pulong sa Diyos, be not only hearers of the word, but be doers. Kinahanglan atong tumanon, buhaton. Okay? So, Colossians 3:2, nagkanayon usab, seek the things that are above, not the things on the earth. O dias Roma 12:2, nga kanunay nato kining gibatbat, be not conformed to this world, but be transformed by the renewing of your mind. Now, Colossians 3:10 also says, and have put on the new man, which is renewed in knowledge. Kining knowledge din dili yung kay knowledge, okay, balaw kung dili epinosis na. Okay, is renewed in epinosis after the image of him that created him. Now, we cannot put on the new man without the true knowledge, ang epinosis. Thus, ang matag magtotoo has to pursue sa iyang espirituanong kinabuhi by being doers of the word, doers of the true knowledge. Now, unsa may motivational virtue of love? Kini nagkahulugan og personal love for God, resulting confidence ngadto sa Dios o kini maugmad nga maong pagsalig. Impersonal love towards man also is being developed. Kaya binimo, ang gnosis nga anaa lamang sa wangad bahin sa mentality of the believer, wa kini spiritual value. Kapila nato ni ipa tinaw kanimo nga wa gyud kini ingnon ta, it has no impact. It has no spiritual validity. It has to be metabolized. Kinahanglan galingon kini, meaning transfer it to the right lobe sa kardiya sa mentality sa magtotoo aron kini mahimong magamit to be useful sa espirituhanong kinabuhi sa magtotoo. That has become epinosis to the believer's spiritual life. Now, sa dihang ang usa ka magtotoo, moingon siya og amen to the true knowledge. It means I believe. Mo kanibot pasabot ang pulo nga amen, nagkahulugan kini og nagatuo ako. Now, kay kanang maong magtotoo believes, accepts, embraces the Bible doctrine. He hears and understands. Hinumdumi nga ang atong pagtuo maugmad lamang kini pinagi sa atong pagpaminaw, pagdungog sa pulong sa Dios. Romans 10:17. By the way, what makes a believer negative to God's word? Or what do you think are the causes that a believer becomes negative to God's word? Well, hinungdan ini ang iyang pagka-arrogante, ang iyang pagkamapahitason. Plus, napagyud siya ang mga preconceived ideas. You see? Mauna nga, there goes, unsahing matan maupoy,
pagkamatyan. Sabi ni mo, man cannot be happy by the following. Dili gyud. Dili magmalipayon ng tao, pinagi siyang salapi, sa iyang mga material ng mga butang, ang hinunta sex, unya power, gahom, approbation, etc. Dili kini makahatag og kalipay sa tao. Unsa man gyud ang makalipay sa tao? What makes man happy? Una sa tanan, ang imong pagtuo kang Ginoong Jesucristo. Then, SLBA, study, learn, believe, and apply God's Word sa imong kinabuhi. Then, tubo diha sa grasya o kay balo kang Ginoong Jesucristo. Segundo Pedro 3:18. That's how to be happy. Really, really happy. Why really happy? Tungod kay kining maong kalipay, gikan man kini sa Dios. Plus H, dili minus H, o neutral H, dili. Plus H, gini. But pasabot, kalipay kini sa Dios. Nga imo na karong unsa, gigamit. Imo nang masinati. Kinahanglan yung dumanato katong tulo ka matang sa kamatuoran, ha? The three kinds of truth, laws of divine establishment, kini alang sa mga magtotoo ug mga dili magtotoo. Sunod, nga kamatuoran, ang maayong balita sa kaluwasan, alang lamang sa mga dili magtotoo kini. Ug ang ikatulo, ang pulong sa Dios, alang lamang sa mga magtotoo. For believers, always remember the doctrine of life beyond gnosis. Bible doctrine not metabolized, mut pasabot, ang Diyos Espiritu Santo, wala mo metabolize nini tungod kay negatibo man ang usa ka magtotoo to believe the Bible doctrine understood. Kini, ako nang giniingon nimo nga wa kini spiritual validity sa kinabuhi sa magtotoo. A gnosis believer is not able to live the unique spiritual life. Dili gyud. He just lives by human viewpoint. Mga tawhanon ra gyud nga mga pangunahuna. Going back to having happiness or how to be happy. Ang usa ka magtotoo is able to experience God's happiness. Ang itawag nato og inner happiness kini. Sa diha nga siya makakabot na niya ng ang gitawag nato og capacity stage, the maturity, spiritual maturity stage in his spiritual life. Now, ang tawhanon nga kalipay, human happiness, only leans, nagasandig lang yun nagagad lang yun mga tao, mga sirkumstansya, o mga material nga mga butang. You see? O mga wagtang mawana ang happiness, di ba? But divine happiness, the inner happiness plus H, leans not on those things I just mentioned, leans only on the Word of God nga gigaling diya sa kalag sa magtotoo. Metabolized. Remember, ayaw na ginikalimti ng mga prinsipyo. Ang pagtuon sa pulong sa Diyos is one thing. Apan ang imo pagtuo, pagdawat, paghangop niini is another thing. Mahinungdan ngano. Ang kitang mga magtotoo, gimanduan sa pulong sa Diyos. Be ye doers of my word, not only hearers. Colossians 3:10, and have put on the new man, which is renewed in knowledge, after the image of him that created him. He who is now in Christ is a new creature. Now, dili ni mabati. No, this is not felt, but it is the believer's current positional truth.
Mo na iyang kahimtang. It is the believer's current condition. Eternally saved, imputed God's righteousness, ang iyangan tuwa nagisuwat dito sa Lamb's Book of Life, nadawat niya ang katluan og siyam ka mga irrevocable absolutes. But in verse 10, diya sa Colossians 3, it speaks of the believer's new life. Life beyond gnosis. No ni, ang dili kasagaran nga espirituhanong pagkinabuhi. Eusebia. Dinhi kita nahuman sa atong pagtuon sa atong uluhan, the hypostatic union of the Lord Jesus Christ. Magampo ta. Balaan na mo nga Diyos. Nagapasalamat kami kanimo nining matamis nga higayon sa among pagpadayon sa pagtuon sa imong kamatuoran. Salamat ni among Bible study through the YouTube sa Balbido Evangelistic Ministry. Kining tanan among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen. O by the way, sa di pa kita magbuwag-buwag ining adlaw, ugma magasugod kita sa pagtuon sa manindot kulbahinam nga pagtulunan nga giuluhan kini the real meaning of Christmas. Nagsingabot na ang atong saulugan sa Pasko, sa pagkatao, ato kining hisgutan, tun-an na to, duputan na to kini ang matuod yun nga kahulugan sa Pasko. So, din nilang kita kutob o pag-ayo-ayo kamo, ayaw kalimot sa pagsunod ugma.